Kim, sugot ka? Kim. Gara-gara da kuya. Pag, Buwang na. Ayun na. pag tumingin ka, akin ka. Uy, naunsa ka, uy. Halo. Da kuya. Naunsa ka, Kim. Naunsa ka, Kim. Naunsa ka, Kim. Halo, uy, naunsa ka. Halo, na-Power Ranger, lagi ka, Kim. Wala. Kanang, ma'am. Hala, hala pa na ako na lagi. Hala ka pa na ako na lagi. Si Kim ganyan. Hala. Hoy, asa ka, hoy. Dili makalo ka itom. Ali dili pagpagat. Kim, ansay magiluto? Wow. Awa lagi pag kinakalo da kuya. Wala, bugod ka na, bugod. Wow. Wow, anong specialty yan? Murag lami pa ni nako. Murag lami pa ni nako. Murag lami pa ni nako. Alam mo pa na mo, Kim. Did you know it's Elias McFay? Gwawa man lagi ka kimuno. Gwawa man lagi ka kimuno. Gwawa man lagi ka kimuno. Tago man ka o. Tago man ka o. Tago man ka o. Ikaw na sa tago. Huy, natutago lagi ka long. Huy, lahat lagi mo sa kamera. Huy. Hala. Pagtago. Hala. Huy, nga na nagtago-tago. Nga na nagtago-tago man mo, huy. Hala. Huy. Hala. Ah. Gugma sa luat, Oh, unsa ang gugma? gugma sa laob, Yes. siya sa laob, walay problema. Wala problema. Walay problema. Nakauyab na kaning. Wala. Sukat? Sukat, wala. Ba man wala kakauyab? Anak ko, una wala dinhi dapit. Hantod karon. Una na ako buwak ba. Hindi man siya buwag sa ako. Unsay mo ikatambag sa mga batan-o na nagauyab-uyab karon? Batanan pa mo na siya, mga kuan ng mga kurinta kapina. Unsay mo ikasulti about nila maguyab-uyab sila, unsay man mo ikatambag? Gugma. Tambagi sila, tambagi na. Adin. Ina, unsay man mo ikatambag nila? Sa pagdaka. Hindi ko kadaki ko gani.